si Kirara akong gisugo o papalit og manok. Ganina raman to, wa pa man. Maria, mauli na ko eh. Kay inom beto si Lula no. Bahala daw mulaag ko. Basta magtultol lang daw kung uli og paniud to. Ikaw sa'yo pa aron oy. Mulaag sa gudta. Kalain po di mo clear oy. Mauli na lagi ko Maria. Kay makasabuan ko ba? Kalain po di mo alas 10:30 pa man. Dili pa manunting paniud to. Unsa man kawin sa may uli-uni mo sa inyong balay. Imong Lula ron naglungag pa ron. Wala pa ron kahikay. Hikay na to. Kanang maadto sa sa balay nila ni Dudong Pawiks ba kay akong nahibalaan nang ano to nang harvest to turon sila og lansones. Oh, daghang kitang madala unya na guta mang laag dito pagka humana tong kaon muli sa lagi ayo lagi paglaag lagi sula. Uy, hala. Si Kirara man na clear oh. Hala, asa ka na siya gikan? Nagsakay man og motor. Uy, to ara ni hunon. Tara to na to. Salamat po siya. Darang kaitin ako na siya. Sige, salamat po. Unsa din ay mong gipamalingki Kirara? Ay, kini, mano, yung kini lamas kay makadobo mong gubing mama gon. Para paniugto. Ama oh, lamia na Kirara. Sige, mato na ko. Sige, salamat po siya. Ito na po ko. Oh, kadungog ka tong istorya ni Kirara Claire? Oh, nakadungog. Ang ino ni Kirara, gikan daw siyang palingki, namalik daw siyang lamas o manok. Kaya mag-adobo daw sila karong paniudto. Ano lang sudan ng paniudto, no? Nya, tara, matunat tayo lang ni Dudong Pawiks. Tara, tara. Ma! Man, anak ko, ma! Kadugay man yung gisugo og manok Kirara? Ano lang, mga basic ka dito kung ipalitan. Daghang kay customer na mali. Mao. Anda mo lang ng lamas kay ako ni i-process ang manok. O sige, ma. Kirara, nandun na nimutan ng lamas? Oh, humana, ma! Sige. Yakan mo rin, oy, kung nasayo-sayo pala kung tatan-awa, gamay ra na ito nakaon nga lansunis, tampis maya kaayo. Ito, Mariano, gikumpra na mong gadaw to. Nya, mga reject pa, Jod, tampis ka ilang lansunis, no? Oh, lami, tara, tara, tara. Oh, anong diri aman tamo agi nga? Ito man ang dalan padulo ilalusyo niya. Ang kaning salaan, ilalusyo, man hindi pa nila Kirara. Tilan ka pa namang good ko, kailangan ilusyo, ni? Alangan, kaya na ako nahuna-hunaan. Unsa naman po na, Maria? Basta, nasigdag ang pangutana, tara na, tara na. Kirara, abi na ng mga lamas dire kay nainit ang karahay. Okay, ma! Dala, ma, oh! Lamas pa lang, ulam na! Ano Kirara, nga dala tong manok dire kay akong ilunod. Sige, ma! Yara, ma, oh! Ani pagluto Kirara? Lami ang pagluto, ma, ha? Ay ako pa? Mama na gud ni mo Kirara. Kirara, iandam to daan na ang lamisa. Unya pag andam pog plato kay hapit na ni maluto. Gani, ma! Perting pagkahumuta! Lami na kay ikaon! Nakasimuta, anong clear? Humuta ko eh. Karong humuta, Claire, ba? Hapit na dito rin maluto. Ano sa nabuday plano ni mo, Maria? Basta! Ayun na, sigpangutana. Humuta, uy. Claire, dito ta sa likod nila mo, Agi. Sige. Mama! Karoon naman na nagplastar. Balik siguro ito ka, mama, bi! Ma, okay na, ma! Handa ka lamisa! Kirara pagkuha og sudlanan sa sudan kay naluto na. Okay, ma! Dali na Kirara, mga una ta. Humuta, lima ay lami kay pagkaluto! Paghukan na. Ayo! Nang! Uy, Maria Claire, unsa may tuyo? Ay nang, mag-ulim yan ninyong salaan. Salaan? Ma! Dili man na ito ang salaan! Nandito pa ka. Dili man na among salaan, Maria. Asa din nagikan? Ana mang si Dudong Pawiks nang diri daw iuli sa inyo. Mo nang diri na mo gihatod. Ha?
Wala man kahiram si Dudong Pawik sa salaan sa mua. Nanang, maogi gingon ni Dudong Pawiks na nga diri daw na iuli. Dito human dapat mi kay dito nagikan sa iyaha. Mali lang si Dudong Pawiks. Bidaw, be. Tanaw na kung sanaan. Uy! Ila man ang lusyo. Kinakita lang ko nito sa ilang lusyo sa ilang balay. Na pastilan, wa man puday ni klaro di ay si Dudong Pawiks. Ilan ni Lucio kirara? Na pastilan. Uy, balaan pa nga ilahan ni Lucio. Dito na lang namo ni gihatod ilahan ni Claire. Nagutom na baya ka ayo ko parte ba yung layo ay la ni Lucio. Grabe dyan yung jamin si Maria. Oy. Dito na iuli sa ilang losyo. Lakaw na mo dito ka. Wa dyan ni klaro si Dudong Pawiks nang uy. Parte na ba yung gutuman nang uy. Nagputoy na tayo kong tiyan. Ako pod Maria, gigutom na pod ko. Pag mubaklay patay la Lucio ron, makuyapan na siya ko ani ba? Ma, kapalo na ko aning duwa ko sa ituyo, ani. Anong nasaag ni Dere? Werte ra dyan yung duha. Murag nag-atik-atik ra dyan mo ba? Ah, gutuman na dyan uy. Tara Claire. Dili ka kumukuyapan ani Maria. Mubulipan ko ba? Ano lang Claire, kalma lang. Ma, pagkauna lang na sila, ma. Basig magkuyapan na sila ba? Salapan noon na to. Anong wala ta kapangadyag kaon? Maria, Claire? Unsa man ang? Ilara pagkuha dito og duha ka plato kay maniututan ninyo. Sige, ma. Success akong plano, Clip, no? Kani no, libre na punta paniud to. Adupo pag idang sudan. Kanang duho ka pa, ajud akong kwaon ron, Clip, kay paborito kay nako na. Dali, Kirara! O, di ala, Maria. Okay. Tara, Clip! Yung lang din ang kuhan, paa! Yung ko ng paa, Big! Dara, paa ko, ah! Ha! Apa itong isa ko, Dara? Hinay lang ang duha. Di mo dara hinay-hinay lang, kaparte na itong gutuman. Parang ano lang, ikaw lang, saan lang?